Vice Governor Sokog ba Board Member Mondigo nangos pagpagapurpose medical devices o mono black chairs sa mga lungsod sa Bourbon ug Tabugon. Ato i-check ang report gikan ni Gregi Magdadaro. Live report. Yes, may gahin og pagbisita si Vice Governor Glenn Anthony Soco uban ni 4th District Board Member Nelson Bonigo sa mga lungsod sa Bourbon ug Tabugon niadtong Martes, Mayo 19 tuig 2026. Kini aron personal nga padupod ang medical device ug monoblock chair sa mga barangay gikan sa lungsod sa Bourbon ug Tabugon. Una niini gidua usab mao ang barangay Laaw sa lungsod sa Bourbon din personal gid nga gidawat sa mga opisyal sa barangay ang mao mahinabang gikan sa Kapitolyo. Mindiretso dayon si Soco sa pagpakapudpod ngadto sa barangay Kamubuan o Libho sa lungsod sa Tabugon. Diin personal sab nga gidawat sa opisyal sa mga barangay ang mga grasya gikan sa Kapitolyo nga makatabang sa pagpalig-on sa serbisyo sa pagatiman sa panglawas sa barangay ug mas makatabang sa mga residente panahon sa panginahanglan ug emerhensiya. Matod ni Soco, ang tinuod-anay nga serbisyo publiko mo'y labing mabati kung ang tabang maabot gayod ngadto sa katawhan. Sa ato magkatropa diha nga nagalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E og zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM Zantone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.